sasambahin. Aming hiling naway iyong dinggin. Ikaw ang siyang mabuhay sa puso ng bawat isa sa amin. Karapat-dapat ka sa papuri pagsamba. Sa piling mo, gawing iisa, maging puso, kaluluwa. Nakikita ko ang pag-iingat mo, walang katulad. Ang pag-ibig mo, ang buhay ko ngayon ay may pagbabago, walang pangamba. Pag-aalala, karapat-dapat ka. O Diyos, sa pagsamba, ang pagpupugay sa'yo ibigay. Sa bawat sandali, ako'y magpupuri at magpakailanman
Diyos. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo, ang Dios nga nagapahiluna kanato sa mga buluhaton, nga nagtawag kanato pinaagi sa iyahang espiritu, nagahatag kanato og kahigayunan alang sa pagpadayon sa atong programa mga kaigsuonan. Og dalaygon ang Dios alang sa tanan natong mga viewers, tanan nga mga subscribers. Mga igsoon higala niya nasab kining yung boss nga lagad igsoon Pastor Joseph Carbajosa magapadayon sa pagmantala sa pulong sa Ginoo pinasikad sa Biblia. O ang ato ang tema karon nagisgot mahitungod sa True Church. Ngano tungod kay nining panahon nato karon kinahanglan mahibaluan nato ang tinuod nga iglesia. Sanglit kinahanglan kaayo kay ang atong mga katawhan sa atong panahon karon nagapangita gayud sa kamatuoran. Ngani pa ang mga nagsikta, nagbaton og grupo adunay pagbalhin-balhin ngano tungod kay sa ilang nahibaluan sa naandan nilang relihiyon, ilang nakaplagan nga ang nakaplagan nila nga atua sa uban o daghan ang mga gilaktawan or nasayluan sa ilahang mga katudloanan. Una nga dili malikayan nga dunay mobalhin, no? Dunay gikan sa usa ka grupo, mobalhin nga to sa usa ka grupo, tungod kay ang katawhan nangita man sa kamatuoran. So mga kaigsunan ko, mga higala, padayon kita sa atong pagtuon aron matupan ni Apostol Pablo aron dili ka mo sama sa lusay nga igatuya-tuya lang o igaanod, gapnod nga iga handos-handos sa balod. Si Apostol si Santiago doon na usay mensahe mga tungod ni ana. Karon ato ang tun-an ang tinuod nga iglesia o sa magasugod kita magabasa ko sa Biblia sa di pa tayo mag-ampo, Mateo Kapitulo 16 versikulo 18 nagkanayan din he. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw na ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Mao kini ang pulong sa Ginoo ngadto tas pag-ampo. Among dalaygon ug mahigugmaw nga Dios, pasalamat kami kanimo na ining mga pulong nga gibasa nako dinhi sa kasulatan ug akong pag-ampo Ginoo nga imong panalanginan ng imong alagad magalitok sa mga pulong alang sa pagpasabot sa katawhan Ginoo, tuguting ang imong espiritu magalamdag aron ang amo ang pagtuon pinasikad gayud sa imong kabubuton. O kini among gipangamuyo tungod sa gamhanang ngalan ni Jesucristo among Dios. Amen. Gusto na ko mga kaigsunan, ang atong tema, nagisgot kita may tungod sa tinuod nga iglesia o the true church. Una sa tanan, ang church mga kaigsunan, gihubad kini sa pinulungan nga Griego nga ecclesia, nga sa ato pa, sa English nga hubad is called out ones. Ug sa samang pinulungan usab, Gregong pinulungan adunay hubad usab niini nga gitawag og Kuriaki nga ang kahulugan belongs to the Lord. So nini nga duha ka nga paghubad sa Gregong pinulungan masabot nato, maila nato nga ang sikta o ang iglesia dili sa atong panahon karon dili base sa karatula, dili base sa pagpamatuod kung kinsay unang narehistro o base sa world history, dili base sa mga
encyclopedia, kung dili base sa realidad. Ngano tungod kay ang iglesia mga katawhan nga gipahigawas gikan sa kasalanan. Gikan sa kasalanan, called out, gipahigawas. Unya, ang pulong kuryaki, meaning belongs to the Lord. Iya sa Dios. Doon naman ko'y kahuna-huna nga kini nga karatula mao ni ang una. Ay natukod ni sa panahon pa ni Kristo. Kani base sa mga hanay o mga pagbase sa world history. Pero makaigsunan, kung atong tanawon ang realidad, ang pangalan na lang mo'y naa. O history na lang mo'y sa sinugdanan. Apan kung tanaw na to, kung ang continuity niya, doon na may continuity of church. Kung tanaw na tong continuity, ang istorya na lang sa pangalan. Wala na sa realidad nga kinabuhi. Kaya ang pulong called out, katawhan kini nga naulipon sa kangit-ngit o napahigawas ngadto sa kahibulungang kahayag nga maong bag-ong kinabuhi diha sa minanduan sa Espiritu sa Ginoo. Atong basahon ang balaang kasulatan sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 ato pa din Okay, atong basahon. Sa 11 versikulo 13, nagiskot kini mahitungod sa gitawag og nagdala lang sa pangalan o mga sa kinabuhi nga pagpakaron ingnon apan dili nagyud ay mao ang tinuod. Mato verse 13. Kay ang maong mga tao maoy mga apostolis nga mini, mga magbubuhat nga malimbungon nga nagatakuban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostolis ni Kristo. O kini dili hinoon ikahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahayag. Busa dili kahibulong kun ang iyang mga sulugoon magatakuban usab sa ilang kaugalingon ingon nga mga ministros pagkamatarong ang ilang dangatan mahisibo raon niya sa ilang mga binuhatan. Okay. Sa panahon sa atong Ginoo mga kaigsunan, iyang gitudlo ang kinabuhi diha sa pag-alagad nga sibo sa iyang kabubuton. Unya iyang giangkon ang mga tao nga misunod o mipailalom sa iyahang pagbulutan. Muna nga ang pulong belongs to the Lord or kuryake sa pinulungan nga Grego sa binisaya iya sa atong Ginoo o napanag-iya sa atong Ginoo. O atong nahibaluan nga ang napanag-iya sa atong Ginoo katawhan kini nga naumol diha sa espirituhanong kinabuhi nga dili kay nagdala lang sa pangalan sumala sa history nga sukad pa sa sinugdan ug hangtod sa atong panahon karon gipamatud-an nga nagpadayon kay ang history nagtug-an apan ang kinabuhi dili umato pa sa balang kasulatan naglimod sa ilang pagtuo. Makakatawhan nga naglimod sa ilang pagtuo. Kung tuo kita nga kita iya ni Kristo nan magkinabuhi kita nga iya ni Kristo. So, ang iglesia makaigsunan usbon nako wala magbase sa history of continuity according to the name of a certain or particular name of a certain or part of a group or religion nga kanus-a nagsugod o diya
gipamatod-an sa mga encyclopedia o maoy makaplagan ining atong panahong nagpadayon. Dili kana maoy basihanan makaigsunan kun dili ang basihanan ang tinuod nga kahulugan sa church katawhan nga nahigawas gikan sa pagpakasala. Mga katawhan nga nahugasan sa mili nga dugo ng Ginoo o gibalaan pinaagi sa espiritu sa atong Ginoo. Itong basahon ng Biblia mga kaigsuonan tungod kay daghan kaayong mga tao nga gatuon sa world history aron ilang tun-an kung asa gasugod ang iglesia o kinsa ang continuity niini asa dapit unsang grupuha ang naglungtad nga sukad pa kaniadto hangtod karon. Nya moingon din sila nga kining amo mo ni tinuod mo ning tinukod ni Kristo kay sukad pa kini kaniadto. Moingon dayon nga kanang inyo ha nagsugod ra na aning miaging mga tuig. Tugin lang ko kamo mga kaigsonan ang unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 11 na ang realidad dinhi. Mo nigingon nako nga katawhan nga nahigawas, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong walay mga makilawason o mga tigsimbag mga Dios-Dios o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. O kaniadto ang uban kaninyo mga ingon niini apan kamo na gihinluan na kamo gibalaan na kamo gimatarong na sa ngalan sa Ginoong Hesukristo o diha sa espiritu sa atong Dios. So kaniadto buti pasabot nag-iskot kini sa previous o sa karaang panahon o bisan sa individual person nga ang maong tao dautan. Apan sa diha nga sa iyahang pagkadautan nasa nyawan pulong sa Dios unya mituo sa kamatuoran mituo sa grasya nga gikasangyaw pinaagis pinasikad sa ngalan sa Ginoo kay ang balang kasulatan nagkanayon sa Lucas kapitulo 24:47 nga pinaagi sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylog mga sala kinahanglan igasangyaw ngadto sa tibuok kabuhatan. Og sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 wala nay lain nga ngalan nga gikahatag sa silong sa langit nga pinaagi niini mga luwas kita. So sa grasya sa Ginoo makaigsunan miabtan kini sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ug ang maong mga tao nga kanhi ay mga dautan mituo sa Ginoo mituo sa giwali sa alagad sa Dios ug mihinulsol, naghinulsol o nagpabautismo sa ngalan ni Ginoong Kristo tungkol sa kapasayloan sa mga sala. Tapos nakadawat sa gasa nga Espiritu Santo mga kaigsuonan. Unya ang Dios nagabag-o sa ilang kinabuhi. Mao ni nga gingon nini kaniadto kamo mga ini-ini. Mga ingon ini apan karon kamo. Mato pa. Apan kamo gihinluan na, kamo gibalaan na, kamo gimatarong na sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug diha sa espiritu sa atong Dios. So adunay dakong distinction or panagkabulag gikan sa kinabuhing dautan hangtod sa kinabuhing nabag-o na. So ang kinabuhing nabag-o na pinasikat sa gahom sa Ginoo sa paagi sa grasya sa Dios, ang maong taon nasakop siya sa iglesia. Kaniadto, nasakop lang siya sa sikta. Nasakop sa pagdumala basisahan ay sa doktrina sa relihiyon. Apan, walay kabaguhan ang iyang kinabuhi, nagpabiling mo sa gihapon. Kay ato na balua ba kaigsunan so wala pa si Ginoong Hesukristo may padayag diha sa lawas. Okay, si Ginoong Hesukristo God diha naman siya kaniadto sa wala pa siya nahimugso. Ato pa ni
ni Ginoong Hesus nga sa wala pa si Abraham na ana siya. Apan diha siya sa espiritu. Ug karon ug sa diha nga nagpadayag na siya sa tawhanong kinaiya, sa kinaiya sa ulipon aron sa pagluwas kanato nga siya nagmasinugtanon bisan ngadtos kamatayon. Kay nahigog ba siya kanimog kanako mga kaigsoon, doon na si katuyuan ini. Nga mao kana nga ang grasya sa Ginoo nadayag pinaagi sa pagmantala sa maayong balita nga si Kristo namatay gilubong ug nabanhaw. Siya namatay dito sa krus ug ang iyang dugo ug ang tubig giula aron sa pagbayad ingon nga ransom kanang gitawag og instead nga kita ang silutan, siya ang gisilutan. Doon na siya purpose ba kaigsuonan. Doon ay netong miaging mga kapanahonan na ang aduna nay relihiyon. Apan ang mga relihiyon makaigsoon wala makapahingpit sa kaluwasan. Mao kana nga si Ginoong Hesukristo ang kordero sa Dios miabot aron sa pagwagtang sa sala. O kining nawagtang nga sala makaigsuonan mao lamang katong mga sala sa mga taong misalig kaniya. Sumala sa Biblia nga ang mga sa Juan kapitulo 3 bersikulo 18 nga ang tanang misalig kaniya dili mahinukman sa silot, apan ang wala mosalig kaniya wala nahinukman na sa silot tungod kay wala man sila mutuo sa bugtong anak sa Dios. Kamay mga kaigsuonan ko nga ang tinuod nga iglesia aduna siya dako nga kalainan. Doon ay distinction between sinners and the new the people of God. Kanang gitawag belongs to the Lord nga mga katawhan. Kaya ang pulong church mato pa sa akong gisgutan kaganiha nga paghubad sa pinulungang Koreaki sa English is belong to the Lord. Sa hubad sa Binisaya, katawhan nga napanag-iya sa Ginoo. Kinsa man ang napanag-iya sa Ginoo? Mao kadto mga tao nga nabag-o ang kinabuhi. Uspo nako ang born again dili na karatulara. Dili pod Church of God karatula. Dili Assemblies of God karatula. Ang Iglesia ni Cristo dili karatula. Kung gihimo ng karatula, ang tawag ana is so-called church or Christendom. Ang pulong Christendom, any organization or religious group nga nagbandira sa pangalang Kristohanon. Mo nang gitawag Christendom. But the real church, which is the church of the living God, Jesus Christ, adunay pagpanag-iya, gipanag-iya sumala sa paagi sa Dios. Ha? Kung ikaw na nasakop sa sikta, okay, church gihapon ang tawag ana base sa secular nga pagbunyag. Tanan relihiyon nakarehistro nga nagamantala og mahitungod sa mga ritual or pinaagis pagtuo, gitawag siya relihiyon. Apan wala ka na magpasabot nga nabilong ka na sa original nga church o tinuod nga iglesia. Kay ang tinuod nga iglesia, ang Dios lang ani ang unang ang nakahibalo. Ug ang ikaduha, ang tao mismo kansang espiritu nakaambit sa huna-huna ni Kristo. Mato pa ni Apostol Pablo sa iyahang sinulat sa Korinto nga kining among ginahisgutan mahitungod kini sa espirituhanong mga butang. Kay kita manggod nakaambit man sa huna-huna ni Kristo. Busa ang taong espirituhanon dili pagahukman sa mga taong kalibutanon. So adunay sikreto ni ana mga kaigsuonan. Dili masabot
dili mahibaluan ni bisan kinsa, kay ang tao mong good, secularize manggod ang iyang paghuna-huna mahis tungod sa church. O, kung basahon, unang Korinto kapitulo 2, versikulo 10. Kini gipadayag sa Dios kanato, pinaagi sa Espiritu, kay ang Espiritu nagatugkad man sa tanang mga butang, lakip sa mga kahiladman sa Dios. Kay kinsabang pagkatawhana ang nasayod sa mga hunahuna sa tao gawa sa Espiritu nga anaan ni anang tawhana. Maingon man usab, walay bisan usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Dios gawa sa Espiritu sa Dios. So kung ang tao secular ang iyang kaalam, so secular usab ang iyang pag-ila mahitungod sa church. Muna nga daghan ang church. Nga naman tungod kay secular man, buti pasabot ang mga nag-exist nga mga religious organization, tawgon man na siyang church. Base sa secular nga analysis. Tungod kay kini naga sumikad man og pagtuo. Apan suginlan ko kamo makaigsunan, ang huna-huna sa Dios labaw pa ni ana. Kay ang huna-huna sa Dios halawom kaayo alang sa tao. Mo na niya gingon dinhi, maingon mausab, walay bisan usa nga makasabot sa mga huna-huna sa Dios gawa sa Espiritu sa Dios. Apan kita na nagpakadawat dili sa Espiritu nga iya sa kalibutanon, kundili sa Espiritu nga gikan sa Dios. Muna nga, wala ta magbase, ang atong pag-ila sa tinuod nga iglesia, wala magbase sa encyclopedia. Wala magbase sa mga world history. Nga naman tungod kay ang maong mga pagpamatuod magkaigsuonan, kung kanus aman siya na ila, ito na may gitawag og backsliding age. Doon ay mga panahon nga nangausab ang mga katudluanan. Although may kita nga maayon spermero apan sa unahan nangausab na. Madagingon nga ang di pwede kaniadto, pwede na karon. O doon ay kita og mga moderno nga mga doktrina. Apan ang doktrina sa iglesia makaigsuonan wala mausab. Doon ay gitawag og continuity of teaching. Ang gitawag og apostolic teaching. Ano mo yung kung apostolic teaching nga si Christ man ang nagtukod sa church, tungod kay ang giordain niya nga mga tao sa before siya mikayab, una, adunay 12 ka mga tinunan. 12 ka apostolis nga iyang gipili. Doon na may nakasala ni Alto og namatay nga mao si Judas, una gyud nakasala siya, wa na mo function ang iyang trabaho ingon nga apostoles, gipulihan siya. Ang pagpuli ni ini mao si Apostol Pablo ang napuli. Ngano tungod kay si Apostol Pablo tinawag sa Espiritu. Hinoon adunay gitawag og pagpili sa mga tinunan, basis qualification nga ilang nakita. Motong doon na sila gipili nga tao nga mo si Matias. Okay, balik ta sa 13, sa unang Korinto 2:13. Og kini among panagsultihan dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam. So mo nga ang referensya minor siya. Minor kanang gitawag og pamatud-an sa Biblia ug sa mga referensya. Dili ka na siya balance magaigsunan. Ang Biblia mo'y unang magpamatuod. Unya, musigunda lang ang referensya. So kung mabasa sa referensya, pandili mabasa sa Biblia, kana makaigsunan mo nag-ingon nga tawhanon nga kaalam. Maingon sila nga ang Katoliko daw mabasa sa referensyang daghang kaayo. Unya way mabasa sa Biblia. So dato pa sa referensya ra siya milig-on. Pero sa Biblia wala. So gingon nga kining maong pagasultihan among
panagsultihan dili pinaagi sa mga pulo nga gitudlo sa tawhanong kaalam, kun dili gitudlo sa espiritu. So ang referensya, ang espiritu ani mo pamatuod. Nga kini magahubad sa mga kamatuoran nga espirituhanon aron sa mga ngadto sa mga tao nga espirituhanon. Buti ba sabot? Kini nga atong giskutan karon makasabot ani kadto mga tao nga espirituhanon. Daghan mga abogado maminaw di kasabot. Daghan mga secular at nga tagas og kaalam, di sila kasabot. Nganong di sila kasabot? Sila magbaw rag panghuna-huna. Ang ilang panghuna-huna kalibutanon ra. Apan ang espirituhanong nga pagpanudlo ginahubad pinasikad sa espiritu ngadto kini sa mga taong espirituhanon usab. So dalaygon ang Dios mga igsunan. Kita nga mga katawhan nga gipadaygan sa espiritu sa Dios makasabot kita sa kamatuoran. Apan magampo kita nga ang uban nga wala pa makasabot, hinaut unta nga makasabot na sila. Hinoon, adunay guide para kanila. Kay kini manggong pride, mo man ang hinungdan nga ang tao di kasabot. Makasabot bigla ang tao. Kung ikaw, bright ka nga tao, maalamong ka nga tao. Gani pa, bisag wa tay alam, wa tay iniskwilahan sa secular, kung makadungog ta sa mensahe, makamaumantang mamalandong, makamaumantang manghuna-huna. Samot na o certified ka nga tao nga taas kag alam. Ang usa lang sa hinungdan nga ang tao dili makasabot kung siya maalamon ang pride. Kanang gitawag professional pride. Kung moingon ka ng gawali, nagkaliso-liso man ang in English ana. So, doon ay garbo. So, ang taong garbuso, nakaanggid ka na siya sa espiritu ni Satanas. Satanas, pride man ang iyahang unang hinungdan sa pagkahulog. Apan kung ang tao maalamon bisan siya attorney o educator, mga maalamon kaayo, kung makamaulang mo paubos, makamaong mo balansi uban sa pag-ampo nga ang Ginoo unta, magalamdag siyang hunahuna, nan ang Dios muhatag kaniya sa kamatuoran. Mutudlo kaniya, magapasabot kaniya, kay sumala sa Isaias, nag-ingon dito nga, kay siya ang espiritu nga naa nagapuyo, gitawag spirit of eternity, nagapuyo diha sa mga taong mapainubsanon og kasing-kasing. So sa 14 nag-ingon din ang tao nga kalibutanon dili makadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios, kay alang kaniya kini mga binuang, ug siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan man nga pagatugkaron sa espirituhanong paagi. Amen. Mo na mga kaigsunan. So dikit ba kasabot ang taong tawhanon og panabot. Sa 15, ang taong espirituhanon magatugkad sa tanang mga butang, apan siya dili pagatugkaron ni bisan kinsa, kay kinsa bang tawhana ang nakasabot sa huna-huna sa Ginoo, aron ang Ginoo iyang katudluan, apan kita nagapakaambit sa panghuna-huna ni Kristo. Dalay ko ng Dios. Usa ka higayon ako nagbasa sa Facebook or dunay sa YouTube, dunay usa ka karaan na kaayong ingon ta na lang nga di basta-bastang saksi ni Jehova. Dila ko mag-mention sa ngalan. Dugay na gyud kaayo niya, naka-eskwela pa gyud siya og taas nga pagtuon sa tunghaan sa mga saksi ni Jehova nga. Saksi ni Jehova nga grupo ba? Unya na dugay niyang tuon na-convert siya sa Katoliko. Unya sa diyang nito na-convert siya sa Katoliko, akong gitun-an ang iyahang mga testimony. Looy baya, ngano tungod kay ang iyahang gipangita, although doon naman siya punto, kay nani manggod, ang gitudlo sa saksi ni Jehova, maune, kuno, ang mga apostolis,
nangapakyas sa ilahang misyon. Tungod sa masubsob nga atake sa persecution, kanang atake sa pagpanglutos, wala kaagwanta, o kay wala man makaagwanta na nga hulog to siya nga kadto nga misyon na hunong. Moto nga gipadayon na lang daw ni Russell. Una nga ginganlan niya iglesia kaning Jehovah's Witness. Nga sakto yun nga angay biyaan niya ang saksi ni Jehovah kay ang tinuod atong gibasa ganiya sa Mateo 16. Ang iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesukristo dili mapukan bisan pa sa mga masubsob nga atake. Matupad ang gahom sa kamatayon dili mulampos. Dili makatupukan, dili makatumba. Ya, sa Old Testament, kung imong basahon daghan kaayong mga bersikulo, nagpamatuod nga ang pulong ni Jehovah dili mapukan, dili mapakyas. So, dili napakyas ang mga saksi ni Jehovah. Ano pakyas man sila? Ilang gibutang-butangan nga ang apostolis napukan kuno. So, sa diha nga ang maong tao, di man siya makabig kay nagtuo man siya sa Biblia nga iyang gibasa, di siya mutuo na anam-anam siya og kaning kaganoy ngadto sa Kristohanon. So dito sa pagkakristohanon na nagtuo siya nga ang iglesia nga gitukod wala gyud mapukan. Moto nga gatuon na dayon siya sa Christianity na pod. Karon kay samtang gatuon siya sa Christianity, dito man siya misubay sa encyclopedia, sa mga world history. Kinsa ang una gyud, basis kasaysayan. Daling istorya makaigsunan, dito siya napuntas Katoliko. Muna nga, karon na siya dasig kaayo sa Katoliko. Ako lang ging mention na makaigsunan kay, mao man tong nabasa na ko sa YouTube, unya, kanang naana, kuha naman na siya na-publish na magina siya pinaagi sa YouTube. So, una nga bahin, may punto siya nga iyang biyaan ang Iglesia ni Cristo. Nga naman, ang saksi ni Jehovah. Kaya naman, tungkol atong dakong bakak, nga iyang gingon nga apostolis, dili, nga ang apostolis wala kagwanta sa mga panglutos. Which is, dili tinuod. Kay, ang mga apostolis, mga kaigsunan, nakunsaran sa Espiritu Santo. Ang ilang mga saksisor, nakunsaran sa Espiritu Santo. Nga, mo gani na nga, samtang nagmantala na ang mga apostolis, sa Acts chapter 2, nakadawat sila sa Espiritu Santo. Unya sa chapter 38, chapter 2, verse 48, verse 38, nangutana sila sa 37, nangutana sila unsay among buhaton ang mga tao nangutana. So ang mga apostoles nagingon, pagpabautismo kamo sa ngalan ni Ginoong Kristo tungod sa kapasayloan sa mga sala. Hangtod nga nabautismuhan ang 3,000 ka mga tao niadtong panahona sa verse 41, Acts chapter 2 verse 41. Nasa diha nga nabautismuhan na ang mga 3,000 ka mga tao na dugang sa church. Kaya ang pirmerong na bautismoan sa Espiritu Santo, mauman lang tong 120. Kunya, pag-abot sa verse 41, nabautismuhan na dugang kanila ang mga nabautismuhan sa tubig, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. O pag-abot na sa 47, ngadto sa unahan, gikan sa 41 to 45 to 47, adunay revival. Adunay pagbubo sa Espiritu kanunay. Daghang nakadawat sa Espiritu Santo. Unya nahimut-an sa Dios ug sa mga tao, daghan ang mga nakabig. Mao kana mga kaigsunan, nga midaghan gyud sila. Pag-abot sa chapter 3, adunay milagrong nahitabo. Tungod kay ang usa ka taong
paralitiko nga nagpakilimo sa matahom o kanang gitawag o pultahan nga matahom katong templo ba nagpakilimos ingon ni apostol pag-abot ni apostol Pedro mato pa niya sa lapi ug bulawan wala ko'y ako verse 6 na siya mabasa apan si Pedro mingon kaniya ako walay sa lapi ug bulawan apan ani kanako hatagan ko ikaw sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon paglakaw. So, chapter 3, verse 6. So, ang taong dugay na kaayo nga paralatiko, kanang bakul, nakalakaw, maigsoon. So, doon na yung gahom nga nahitabo, o milagro nga nahitabo, pinasikad sa gahom sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Moto nga, sa chapter 4, aduna na dayoy mga pag-meeting sa konsiho sa simbahan. Adunay simbahan nga nag-exist di atong panahon na nga nahadlok og nabalaka basin onyag mga hurot silag kakabig. So bato pa nila sa chapter ay lang giusisa kini mga igsuon. Sa buhat chapter chapter 4, chapter 4 ilang giusisa kung sa unsang paagi nga nakalakaw ang bakul kay daghan kaing saksi sa maong lugar kay kadtong maong taong bakul didto man to kanunay sa pultahan nga matahom sa pultahan sa templo ba igsoon ang mga tao nga tig-adto ag simbahan o tig-adtuan sa templo swito kayo nasayod kayo sila nakaila o nakakita gyud sila ni ana. Apan sa diha nga nakalakaw na ang bakol, mga kaigsuonan, nahibulong sila o tungod di ana, nag-usisa sila sa unsang paagi nga naayo ang bakol. Ug matud pa sa balaang kasulatan, mga kaigsuonan, si Apostol Pedro kusganon kaayo o dasig kaayong mipamatuod nga sa ngalan ni Hesukristo ang maong bakol na ayo ug nakalakaw. Iyahang panggipadayonan pag-ingon sa bersikulo 12 nga walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walain bisan unsang panglain nga ngalan sa silong sa langit nga pinaagi ni mga luwas kita. Wala na ilain gawa sa ngalan ni Ginoong Hesukristo may igsoon. So mo kini ang church. Ang church nagalungtad. Ngano kay ang iglesia adunay gahoma kay igsunan. Dili base sa secular nga pag-administrar. Dili base sa history of continuity according to the world history. But according to the power and pinaagi sa gahom ug mga milagrong nahitabo sa kinabuhi sa mga apostoles. So din hinapakyas ang mga saksi ni Jehova. Kaya pag huna-huna nila, og napildi na ang apostoles. Nya atong tanaon, basahon nato padayon ang buhat kapitulo 4, versikulo 16. Mato pa dinhi. Sa 15 primero. Nakasugo na sila kanila sa pagula sa Sanhedrin, sila nagsultihan na itali sa ilang kaugalingon nga nag-ingon, unsaon man nato kining mga tawhana, kay dayag mangyud kaayo sa tanang na nagpuyo sa Jerusalem, nga pinaagi kanila nahimo ang usak ka dili malalis nga milagro, ug dili gayon kita makapanghimakak niini. So ang council kini, kadtong naa sa Sanhedrin, moto sila ang mga magbabalaod, moto sila ang mga tag-as og posisyon sa nagunang simbahan. Naa dito ang mga kaparian o naa dito ang mga katawhan base sa ilang mga hanay sa mga paghukom. Naa dito ang ilang magbabalaod. So, maato pa rin, usaon naman nga, di magita ka pamakakane. Ang katawhan sa Israel
nasayod gyud, nakasaksi gayud ang mga katawhan sa Jerusalem. Saksi gayud nga kining maong milagro na hitabo pinasikad anang ngalana. So atong basahon sa unahan. Sa 17, apan aron dili na makapadayon ang pagbutyag niini ngadto sa katawhan, hulgaon ta sila sa dili na pagsulti kang bisan kinsa pinasikad niini ngalana. Mga kaigsuonan ni atong panahon na ang pinagkaguluhan yung pangalan ng Panginoong Hesukristo. Ang pangalan. Totoong may mga relihiyon nga naguna, may mga simbahan nga una pa. Apan sila ang nagproblema. Ang ilang problema mao kini. Tungod kay ang nahitabo nga mga pagpamatuod sa mga apostoles. Gipamatud-an pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesucristo ang mga masakiton na nga ayo, ang bakol na kalakaw. Motong gamiting sila unsaon nga dili na kini magpadayon ang ilahang di na mabaniog ni, di na magpadayon ang pagbutyag. Ingon dayon ang usa sa mga pipila sa mga council nag-ingon. Aron dili na sila magpadayon sa pagbutyag niini ngadto sa katawhan, hulgaon ta sila sa dili na pagsulti kang bisan kinsa pinasikad niini nga lana. Og tuod man sa bersikulo 18, ilang gipatawag sila ang mga magwawali og gipinahan sa dili na gayud pagsulti sa pagtudlo pa pinasikad sa ngalan ni Jesus. Mo na bitaw karon nga naabitay magapagsangyaw ang bautismo dili na sa ngalan ni Jesus. Resulta man na ato. Kay kining nagunang simbahan, mao man gyud na balaka gyud ni sila nga mapamatud-an or masangyaw pag maayo pinasikad ni Ginoong Hesukristo ang pagpamatuod. So adunay maklaro nato nga dili basihan kinsay naguna. Doon na may nagunang relihiyon, wa masakto or sayop ang ilang pagtulunan. Although sila nagtinguha sa kamatuoran, apan wa nila makabot kini. Wa nila maabot. Nganong wa man nila maabot? Kaysa nagabasa sila sa kasulatan, ilang ginahubad pinaagi sa secular, pinaagi sa kalibutanon. Apan ang iglesia makaigsunan nga tinuod nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo, gipuy-an sa Espiritu Santo. Ang Espiritu sa Dios maoy nakahatag kaniyag kaalam sa pagsapot aron matugkad diya ang kasulatan. Ug sa bersikulo 18 nagkanayon, og ilang gipatawag sila og gipinahan nila sila nga dili na gayud pagsulti sa pagtudlo pinasikad sa ngalan ni Jesus. So unsa may gihimo ni Apostol Pedro? Mato pa, og si Pedro og si Juan mitubag kanila kun matarong ba sa atubangan sa Dios nga kamo nahinuon mao ang patalinghugan inay ang Dios, kamo nay mag-igo ni ana niini kay alang kanamo dili kami makapugong sa pagsulti mahitungod sa among nakita og nadungog. Dalay ko ang Ginoo dinhi napakyas ang grupo ni Russell, ang Iglesia ni Cristo, ang Watchtower, rather ang mga saksi ni Jehovah nga nag-exist karon. Ngano si Apostol Pedro ug si Juan wala mahadlok. Nga naman, puno sila sa Espiritu Santo. Atong basahon ang versikulo 4, Kapitulo 4, versikulo 8. Og si Pedro nga puno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga punuan sa katawhan og mga ansyano, kung ugaling usisahon man kami karon mahitungod sa kaayuhan nga nahimo ngadto sa usa ka bakol, sa unsang paagi na ayo kining tawhana. May igsoon. Puno sa Espiritu Santo si Pedro ug si Juan
wala mahadlok, wala mabalaka. So dinhi mapamatud-an nga si Russell ang motivator sa Saksi ni Jehovah nga Watchtower sa iyang pagpamatuod nga napakyas daw ang apostoles ang tinuod na makak siya. Kay wala mapakyas ang pulong sa Dios. Amen. Wala mapakyas. Ako lang yung gisulti ni, akong gimension ang mga ngalan sa grupo kay mo naman ning panahon nato karon nga ang katawhan nangita sa kamatuoran. Na kung dili na ako ni iklaro, ang bahitabo, wa sila kasabot ug asa ka ning grupuha paingon. Unsa ba kang tinuod nga iglesia? O di na ko i-mention. So, sumoto nga sa YouTube, nakita nato nga akong gitan-aw gito, naabtan ko kadlawon og binasa ato, biyaan ako kung pangitun-an ni mga debate diya sa YouTube, taon kaluoy sa mga tao. Nalimbungan yung kaayo nga naman tungod kay kalibutanon man gyud ang argumento nga gibasihan sa ato mga amigo o mga masig ka magwawali sa sa relihiyon. Ha? Dalay ko na ang Dios makaigsunan. Puspo na ako, ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo tinuod, the true church of God nag-exist. Pero dili nimo ma-judge through history. Pero kung mag-isgot mo history, doon ako history. So ang history kay ang church wala man maputol. Sa Dark Ages, ang church nag-exist. Nag-exist siya. Wala siya maapil o gubat, wala siya maapil katong tinigbasay bitaw katong mga away, wala. Nag-exist ang church. So, ginagawa ko may kaisunan, may tingali lang apat na kanang yung relief, karoon raw na hintong ha. So, ginagawa ko mga kaisunan, karoon lang ninapadayag diha sa diha nga gipanghingus ka na bitaw, gihatag na ang religious freedom na pwede na magmantala, pinasikat sa pagtugot sa gobyerno. Wala mga kaisunan, doon na yung itong ha. Pero sa pagtungha nila, di usa ka dili na usa ka karatula ang itong ha. Daghan katuluan. Pareha sa katuluan ang katuluan is apostolic teaching. Christian apostolic teaching. Wala gitawag og continuity ano na gitawag apostolic history. Apostolic history and gitawag siya og continuity of teaching. Muna mga kaisunan, muna mga kanigatong pagtudlo, wala gipas gikan sa original manuscript, gihubad nga ito sa pinaagi sa mga Bible scholar, hangtong naabot ang mga binisaya mga nga Biblia, pero nagpili lamang kita Biblia. Doon na lang may Biblia nga akong ika-recommend sa inyo. Doon na may mga Biblia nga gitawag og simplify. Pero although na simplify sa yung sabton, pero natigwala na ang real nga essence sa doctrine. Sa mga kaisunan ko, doon ay paglungtad sa iglesia, o karon doon ay daghan nga mga gitawag og mga iglesia. Ang mga iglesiyahan pinasikat sa form of belief, yan na registration. So, ma-identify gihapon nimo ang original. Nga naman, tungod kay ang original, ang teaching base sa Biblia. Nagmantala sa ngalan ni Jesucristo kung ang resulta sa council dito sa Jerusalem sa kaning gitawag sa Sanhedrin, sabi nga nagkaukus ang mga magbabalaod sa Sanhedrin, mga ang council, member of council, na yung panila, dili man nato ikalibot, di man nato ikahimakak nga ang nahitabo nga ang mga nangaayo gikan sa balatian pinasikat sa ngalan ni Jesus. Di man nato na malilong. Ang ato na lang buhaton karon
silang palauran nga dili na isang yaw o ipanudlo ang paagi sa pagtudlo nga pinasikat sa ngalan ni Jesus. Buhat 4:18-19. 17. Wala makaigsuunan ko ana mga Pentecostal nga Trinitarian. Ako musulti lang yung kunin nyo. Tunin nyo nagmaayo kinsay original nga nagtudlo na ng Trinity. Ipaubos lang yun ang garbo. Paubos lang yun. Any religious group nga Trinity, anak gid mo Katoliko. Miliko lang mo gamay pinaagi sa teaching sa freedom of religion. Pero wa nyo biyai ang original teaching of the Trinity doctrine. Tunin nyo nagmaayo. Ano tungod kay karon ang panahon nga kinahanglan ipaubos na to tong garbo. Mga lagad na sa Ginoo puslan man nga gusto tag kaluwasan, kanang siguradong kaluwasan. Kumuingon nay usa ka ansyano, maingon nako pastor. Ikaw Bradjo ang kay bag-om kong graduate sa Bible School ato. Karon kay graduate naman gyud ka, hinani ako itudlo nimo nga magbautismo ka in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost in Jesus name. Kana para madala nimo ang Trinity, madala po nimo ang oneness. Ingko nga that is the seeds of doubt. Kung wa kay pagtuo ni Ginoong Hesukristo, wa kay paglaom, wala kay wa ka busalig kaniya, mangita kag lain. Pero kung hiskutan nimo ang kamatuoran, if you believe Jesus Christ, surely ang kaluwasan imong maangkon. Nga naman, wala na laing nga ngalan gikahatag sa silong sa langit nga pinaagi ni maluwas kita. Acts chapter 2 verse 12. O niya, si Ginoong Hesukristo nagingon sa Lucas kapitulo 24:47, pinasikad sa iyang ngalan. Pinaagi sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo mga sala. Kinahanglan ipasikad sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. O niya sa Mateo kapitulo 1:21, ang bata paganganlang Hesus nga ang kahulugan kay siya magaluwas sa iyang katawhan. So ayaw pagduha-duha igsoon, tuohi sa usa lamang kapagtuo. Usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Unya ang iglesia makaigsoon usa ka lawas nga nadugtong pinaagi sa katudluanan o nga gigamhan sa espiritu sa atong Ginoo. Dalaygo ng Dios. Do na pay sumpay nini makaigsunan. Pero kung wa na magkitay igong panahon, hulati sa sunod higayon. Kaya nga atong programa dinhi sa The Voice of Truth Pagadian kada Lunes sa gabi gawas lang kung may mga kakulian, may burnout diri sa Pagadian City o doon na kitay dili malikayan nga mga schedule. So muna nga lagmit doon ay panahon nga dili madungog ang ato ang programa dis kahanginan. Apan suginlan ko kamo padayon sa pag-subscribe sa Voice of Truth Pagadian tungod kay kini magatudlo kanyo sa kamatuoran. And you will know the truth, and the truth shall make you free. Alang sa nangitag kamatuoran, ayaw ipasikat sa pitsas pagka-rehistro sa sikta. Ngano igsoon mapakyas ka. Ang pag-ila sa tinuod nga iglesia tong Ginoong Hesukristo, masabtan or mailhan nimo kini kung imong ipaubos una ang imong kaugalingon. Hebrehanon 3:15 nagkanayon, inigkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahiang inyong kasing-kasing. Buti ba sa ipaubos naton tong kaugalingon? Kay kung aduna pa'y garbo diya sa sulod nato, adunay dipinsa, adunay trangka, kung dili nimo masabtan ang kabubuton sa Ginoo. Busa karon makaigsunan, mangutana ka kung saon pag-ila ang tinuod nga iglesia, ipaubos ang imong kaugalingon. Pag-ampo sa Ginoo, magbasa ka sa Biblia,
ug paminaw sa mga katudluanan pinasikat sa Dios nung paagi. Ug ang Dios magapanalangin kanimo. Hangtod sa sunod nga higayon sa ato ang programa sa inyong pagpaminaw, dalaygo ng Dios magampo ta. Among dalaygo ng mahigugmaw nga Dios, daghang salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Amahan nga langit nun ining hinapos nga kapanahonan, ang kamatuoran among gibutyag dinis kanginan. Kung nag-ampo ako nga ang imong makarnero, makaplagan sila. Ang mga katawhan o Dios, gikan sa taas nga kahimtang ngadto sa ubos nga kahimtang, makasabot sila sa imong pulong. Tudloy sila Ginoo. Lord, maluluyon ka nga Dios. Tugote nga matag-usang na minaw, nining mong programa Ginoo, imong panalanginan sila. Ug kung adto na may nagbalatian, ayuha sila Ginoo. In the mighty name of Jesus, ang tanang mga balatian nga naa nagalihok o naa sa lawas sa mga katawhan nga matinud-anon sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Pahawa kamo tanang mga balatian. Spirit of sicknesses and diseases, get out from the people of God right now. In the mighty name of Jesus, they are God's property. So wala kay luna diha ng ilang mga lawas. We pray and we believe in the mighty name of Jesus, there's healing. So Lord, once again, thank you so much. Salamat, Amahan. Sa ngalan ni Jesucristo among Dios. Amen. O igsoon higala, wana kita igong oras, hangtod sa sunod nga higayon sa atong pagpatalinghog.